of LPA kagahapon mga kasama bagyong kabayan kini nga miigo sa Manay Davao Oriental, and this time do na tay makauban nga bisita mga higala gikan sa Office of Civil Defense o OCD 11 atong information officer ang atong suki po dinhi si Sir Franz Irag maki-update ta mga higala sa epekto sa maong bagyong kabayan dinhi sa Davao Region. Sir Franz, good morning. Yes, Ma'am Renz, mayong buntag kanimo sa tanan na sa BSBC Aramen Davao. Yes sir, salamat sa imong panahon kabulumi sir nga daghan mo og mga gina-follow up karon, gina-assess pa, but we would like to know sir your initial assessment bahin sa epekto usab sa bagyong kabayan kagahapon, Sir Franz. Yes, Ma'am, base sa tuwang kuan mo kaning as of this morning na consolidated data nato from the different LGUs na nag-submit sa ilang report na tungod sa epektos ni Tropical Storm Kabayan sa Region 11. So doon na tayo at least 925 ka families no, na gikan sa napulo ka barangay, particularly yan barangay sa Nibataan o Davao Oriental na mga munisipyo. No? Kunya adunay 4,145 ka individual nga affected sa mga bagyong kabayan kagahapon niya. As of today, no, naapatay 314 ka families or 1,396 ka individual nga naapa karon sa mga evacuation center. No? Unya base sa atong monitoring, particularly sa Davao Oriental, medyo wala pa ni hupa no ang tubig baha, especially sa Tapiil area. So padayon pa ato ang pagmonitor dito mismo sa tibok Davao Oriental. Gani karong adlaw no after sa opening message ni RD sa amuang training of trainers no pagabuhaton mo kuan mo biyahe mi pa Oriental no para personal jud makita namo kung sa actual nga sitwasyon nila dito no. Ug in terms of reported mga damaged houses no na duha ka totally damaged houses ug 12 ka partially damaged houses. As of kagahapon no na adunay 32 sa issuances of suspension of classes ug 14 ka issuances for suspension sa trabaho. In terms of kaning kalsada no, ang kaning tungtulay na pangulo sa barangay Lawi-Awan, Caraga Municipality, mo na atuang isa sa i-verify karon mo kay reported siyang murag totally damaged. Unya ang katong reported sa gahapon nga flooded na mga main roads na to, passable na siya as of this time no. Pero in terms of power interruption na to, napay power interruption nga na-experience si Boston sukat sa gabi until karong buntag no. Hopefully ato nang coordinate sa DOE, Department of Energy, no, para ma-up nila ang electric cooperative sa Davao Oriental to immediately restore kung ano na may damage sa power lines dito sa Boston area na to. And other than that, no, napaikuha na to, still missing pa ni siya. Yes, sir. Individual lalaki, 35 years old, dito sa Manay. Until now, missing pagyapon sa coordination na to with the province of Davao Oriental, and ingon dito no, ingon pa sa balita, report ni PNP o sa MDR nila dito, kuando ni nag-apas ni og tuha sa mga naanod nga lubi until such time siya na mismo gud ang igo sa tubig baha og naanod no. Until now, missing paghapon siya, Ma'am Renz. Kaluoy, sir. Salamat ka niya nga info, sir. No? At, sir, aside atong gi-report ni mo nga kining missing, nabatay mga natala nga casualty samdan namatay kagahapon? As of this time, Ma'am, mayo na lang yun, no, nga balita, wala gi other casualty aside sa kaning missing na to karon. Wala kay other nga nadawat nga namatay gyud or nasamdan sa maong
bagyong kabayan nga naglandfall kagahapon sa Barangay Concepcion, Manay, Davao Oriental. Oo, salamat sa Ginoo, sir. Sir, gawa sa Oriental, kumusta din sa city, sir, and other provinces, wala ba naapektuhan? So far man, no, sa kinatibukang epekto ng kabayan dito sa 11, ang ato ang monitor lang yun nga doon ay effect of pagbaha. Davao de Oro, some areas of Davao de Oro o Kuan, Oriental lang yun. Sa Davao de Oro, particularly yung Bataan, so may reported na flooding incident. Sa Maragusan, katong mga landslide nila along sa ilang mga kalsada. Pero as of yesterday, kagahapon sa hapon, no, immediately nag-conduct ng road clearing dahil sila na passable naman ang mga kalsada po. And in terms of other provinces nato, Del Norte, Davao City, Davao Occidental, Davao del Sur, good to know ma'am na wala effect ang kaning sa bagyong kabayan sa ubang probinsya ingon man diri sa Davao City nato diri sa Region 11. Okay. Sir, kumusta ang inyong obserbasyon karon, ang inyong mga kakaubanan diha sa provincial, city, barangay disaster risk reduction management offices sa responses sa mga residente sa panawagan advisory, sir, nga kinahanglan na nga mo bakwit, mangingon ana, sir, panawagan ninyo unsay response sa katawhan? Yes, ma'am. Until lang, ma'am, no? Dili din na may kalimod. Medyo napabilin gapon siya nga challenge, no? Ang kaning pag-implement na to evacuation procedure. Labi na sa katong mga kaigsunan na itong nagpuyo sa mga bahaon or landslide prone area. One main reason is ang mga kaptangan o yung ilang kahayupan, no? Ilang gisagulan, kung ilang biyaan, ilang mga balay, to be specific, mga gamit nila, basin og mga wala, mauso ang kawat, no? Di man po yun natin ay kalimod, posible siya may tabo. Pero in terms of kuhaan na to, on the government side, Ma'am Renz, no? Kuhaan pa lang, Sabado pa lang sa adlaw Sabado pa lang nag-close monitoring kita, close coordination with the local DRNCs yani nag-conduct og kaning pre-disaster risk assessment no karon kita nato ahead of time before pa maglandfall ang bagyo mao pagsulod sa atuang IOR, maka-prepare na ta no, maka-provide tag mga abiso sa ato ang mga local DRRMCs mahitungod sa kaning preparedness measures nila. Unang-una diha ang pag-implement og mga preemptive evacuations, prepositioning ng mga response assets nila. So, of course, ang ato ang community no, mga 24/7, mahatagan nato abiso sa kung unsa na dagan sa monitoring nato sa bagyong kabayan. Kung mga areas ba ang posibleng maapektuhan, no? So padayon 24/7 ang ato ang information dissemination in coordination with tawagan mga local DRRMCs nato using different platforms no? Social media, of course ang partnership namo sa inyo sa media partners sa local media. No, so dako pud ang pasalamat ang aduna tay continuous coordination prior sa pag-igo sa bagyo no nanagid tay mga interview o tawag nga unsa nay lakat sa panahon ug mga monitoring nato nga makatabang pud siya pag-abot sa community nga mabisuhan sila sa kung unsa nay actual nga sitwasyon sa atong monitoring. Yes, sir. Saludo po mi sa inyo ha. Daghan pong salamat, sir, kay andamos kanunay sa paghatag og impormasyon na pinaagi niining atong interview karon. Gumikan mao pud ni ang usa sa mga panginahanglan sa mga katawhan karon nga makapaminaw sa update labi na ning panahon sa kalamidad. Saludo mi sa inyo ha, sir, og daghang salamat. Until next time, sir, nya amping sa kanunay po. Yes, Ma'am Renz. Salamat po. Amping kitang tanan. O taot-taot, Ma'am Renz, mag-send sa atong group chat no, na updated report na to, official report, no? Na consolidated karong adlaw. Yes, sir. Thank you so much, sir. God bless po. Sige, ma'am. God bless. Thank you. Ato nakauban mga kasama ang atong active nga information officer sa Office of Civil Defense sa OCD 11. Iba sa mga kasama, Sir Franz Irag.